15 ka mga tulunghaan sa pipila ka lugar sa Cotabato Province ang apektado sa milabayng pagbaha sumala sa DepEd Region 12. Gani sa maong ihap, 4 ka tulunghaan ang wala nakasugod sa unang adlaw sa klase. Duga detalye sa report ni Tony Humamil. Tungod sa epekto sa pagbaha, 4 ka mga tulunghaan sa Midsayap ug Pigkawayan sa Cotabato Province ang wala nakapahigayon og klase ato sa unang adlaw sa balik eskwela. Kini mao ang Lumupog Elementary School, Tukuran Kindenga High School ug Makasindig Elementary School sa Midsayap, Cotabato ug A Manaay Elementary School sa Pigkawayan, Cotabato. Sa Lumupog Elementary School, gawas sa nangabasa nga mga libro ug gamit, nabasa og puno sab sa lapok ang mga lingkuranan, busa ayahay og limpyo kini mga personahe sa tulunghaan. Makita sab sa video kining tubig nga nagpundo sulod sa covered court ug baga nga lapok. Sumala sa DepEd Cotabato, 15 ka mga tulunghaan sa managlahing lugar sa probinsya ang apektado sa pagbaha ug 8 dinhi ang labing naapektuhan. As a proactive step, our superintendent have met already the school heads of these schools, and together we were able to discuss some of the actions taken for these schools so that we could continue the opening of classes. Inay sa eskwelahan, sa mga evacuation center o temporary learning spaces una, nagpahigayon og klase ang mga magtutudlo. For example, for Makasandig ES, Lumupog ES, and Tukuran T. Kindenga High School, opening of classes shall be done in evacuation centers and temporary learning spaces or TLS on July 29, 2004. Target sa DepEd Cotabato nga makapahigayon og klase ang 4 ka mga eskwelahan karong August 5. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.